Mayor sa Talisay nagtuo nga dunay mga pulis ang dakbayan nga nalambigit sa illegal nga drugas. Giingon nga sakyanan sa pulis nga gipaayo sa City Hall nakit-an nga dunay mga drug paraphernalia. Leslie Caminado Vistil, Sugidlingi. Surprise drug test ang himuon ni Mayor Johnny De Los Reyes sa mga sakop sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Ang mayor sa Talisay nakahukom human gikatahapan ang kapulisan sa Talisay nga mo'y nagpaluyo sa operation sa drug den nga na-raid sa NBI. Kaliton ko na sa drug test. Andam mo, way pasayloy ni. Sumala sa nasinati sa NBI, mapakya sila silang anti-illegal drugs operation, mataghigayon nga mo-coordinate sila sa mga pulis sa Talisay. Nilampos lamang sila, dihang wala nila pahibawa ang pulis sa ilang himo nga raid sa drug den. Nisamot ang pagtuo ni Mayor JVR nga nalambigit ang mga pulis sa Talisay sa drogas, dihang nakuha ang daghan nga drug paraphernalia sa karaan nga police car nga gipaayo sa syudad. Karbon mo puti nga katang nadasmagan sa jawaban? Innova? Pagpanglimpyo dito sa mga trabaho sa sakyanan, pwede ka hapin na pinaglayas dito gipanggamit ng mga gamitan para duga. Kapag ito kinadugay naman kinsa ng mga pulis sa drive na di pa sa po ang administrasyon. Matud pa sa mayor nga karong adlaw, muduso siya listahan sa mga ngalan sa kapulisan nga mamahimong hepe siyang dakbayan. Matud sa mayor, bisan og walay nakita nga dili maayo ang mga kadagkuan sa kapulisan siyang hepe nga si Superintendent Resty Santos, buot niya nga respetaran sa kapulisan ang iyang desisyon nga ilisan ang hepe siyang dakbayan. Dili na ko mangita na ko og paagi. Dili na ko gusto. Nagtuo po ko nga dili na dugay-dugayon. Kay ako ang kinahanglan gyud mi dinhi og kanang Leslie Caminado Vistil, News 5. Gipanggusbat o gisunog ang mga ebidensyang illegal nga drogas ubos sa Regional Trial Court Branch 8. Kinisubay sa bagong pamaagi sa Philippine Drug Enforcement Agency. King Perez, Suginlini. Gisunog inaisla sa kasilya sa mga ebidensya nga naa sa sala ni Judge Macaundas Haji Rasul sa RTC Branch 8 kaganihang buntag. Nagibanang mo kantidad og 6.6 milyones pesos. Labing daghan niini mao ang 840 grams na shabu. Ang maong ebidensya gigamit sa 130 ka mga terminated cases sukad tuig 2010 hangtod 2013 kon 50% sa mga gigunitang drug cases ni Haji Rasul. Samtang pipila niini ebidensya sa usa ka pending nga kaso. Katong pending under RA 9165, the court should destroy the bulk of the evidence, leaving only sufficient sample for future while the proceeding is ongoing. Gipasabot ni Haji Rasul nga kinahanglan gusbato ng mga ebidensya subay silang pagbalhin sa Kimonda Building sa may North Reclamation Area. It's dangerous pa ang good nga maglipat bahay ka, bringing all these evidences. Kini ang unang higayon nga gisunog ang mga ebidensya ug matud sa huwes nga igo lang siya misunod sa bagong pamaagi sa Philippine Drug Enforcement Agency. Gipasabot sa OIC Regional Director sa PDEA nga kini usa ang gihimo nila samtang wapay incinerator ang ilang buhatan. Nakakuha sab sila og clearance gikan sa DNR sa pagsunog sa mga ebidensya. Mas probable lang ha. Dati pinaflash namin yan. So ngayon, I will discuss it with the judge kasi pag sinunog mo naman yan, yung amoy-amoy, nakakasira din ito. May konting health implication. Pag i-flash mo naman, hindi na rin siguro makuha yan sa kanal, no? Dugang ni Javier nga gihingusgan karon sa PDEA ang Strategic Intelligence Network labaw na sa mga kabarangayan ug mga coastal area sa Sugbo. Ikaduhang Sugbo sa kauluhan nga dunay dakong problema sa gidiling drogas. Kinahimo kining transit point sa pag-agi niini. Barangay captain, mga tanod lahat. We have that shared responsibility in the enforcement. We have that shared responsibility. So, if you can win the heart and mind, no? We are doing that right now. Araw-araw, every day. We have teams, different teams, going around sa the whole towns of Cebu alone. King Perez, News 5. Duna na unyay bagong regional director ang National Bureau of Investigation Region 7. Kinihuman gi-promote si outgoing NBI 7 Regional Director Attorney Antonio Pagatpat sa ranggong Deputy Director nga magbase na dito sa kauluhan. Lakip nga gi-promote si NBI 7 Assistant Regional Director Attorney Jose Doloiras. Si Pagatpat ug Doloiras lakip sa upat ka opisyales sa NBI nga gipang-promote sa Department of Justice. Gi-promote usab ang kanhi Regional Director sa Central Visayas
nga si Attorney Edward Villarta ug Attorney Rick Pangan. Nasayra ni pagkatpat ang maong kalambuan sa mga tigbalita ug iyang nakumpirmar sa usa ka tawag nga iyang nadawat gikan sa iyang labaw karong hapon. Kapin sa usa ka tuig nga miserbisyo si pagkatpat sa NBI 7. Gipasalig ni pagkatpat nga di maapektuhan ang mga kaso nga ilang gikuptan sama sa pagbanig patay ni Attorney Noel Archival ug kaubanan. Wa pa masayod si pagkatpat kung kinsa ang mupuli kaniya. Same time, nag-aalala dahil ang promotion carries with a bigger challenge at saka responsibility. Wag tuo nga summer promos ang inyong makitaan karon sa nagkadaiyang tindahan. Mao nga pahimangno sa DTI nga susihon usa kung balido ba ang maong sale. Jinky Bargil, Sugimlini. Uso na karong panahon na ang mga summer promo sa nagkadaiyang tindahan. Bisan asa kamulingi, makita sud sa mga malls ang mga karatula nga nagpahibaw nga on sale sila karong panahon na. Tungod ini, nipahimangno ang Department of Trade and Industry sa publiko nga sutaon una kung balido ba ang maong promo. Kay kung duna ni pagtugot sa DTI, duna kini nakasuwat nga per DTI number and series sa ubos nga bahin sa ilang mga posters. We would like to advise atong mga buyers nga kung mo-appeal sila mga raffle o mo-appeal sila mga sales promotion, they have to make sure nga na DTI permit number because for sales promotion it is required to have the sales promotion permit from the DTI. Gawas ini, uso na sab ang text scam, labi na panahon sa summer. Awhag sa DTI nga dili mo tubay ini ug kun mahimo manawag sa ilang buhatan aron ipasaka ang tukmang reklamo batok sa texter. Text scam wherein you will receive an information that you won a certain car, you need to deposit something in the bank for safe reasons, and for them to be sure they have to call the office and check on whether there is a valid sales promotion permit. Jinky Bargil, News 5. Daw na isama sa giluto nga bibingka ang kahimtang sa court sheriff nga gitahasan sa pagpatuman sa demolition nga gimando sa korte. Ang tag-iya sa luna mihulga nga mukiya tungod sa kapakya sa pagpatuman sa gimando sa korte, samtang laing korte mihangyo kaniya nga huwaton ang desisyon. King Perez, Sugimlimi. Wala na'y makapugong sa court sheriff sa pagpatungan sa demolisyon sa barangay Apas, humanapakya sang korte sa pagpakanaog og TRO batok sa demolisyon. Sumala sa manifestation ni Court Sheriff Edilberto Suarin ngadto sa korte, kutobra ni atong Marso 7 ang gentleman's agreement kag ikasabutan sa mga abogado sa mga residente og tag-iya sa yuta. Apan matod sa court sheriff, human siya misubmit og manifestation ni Judge Estela Alma 5, giingnan siya sa huwes nga magpaabot sa iyang desisyon sa petisyon. Ako sa gipawan sa lang niya, so naong na nga ako manifestation, naong na nga wala nice up. Ang petisyon sa 15 ka mga residente sa Apas ana karon sa sala ni RTC Judge Estela Alma 5. Samtang ana sa sala ni Judge Alexander Acosta sa laing TRO nga gipangayo sa laing 29 ka mga residente. Gipadadan ng sheriff og suwat gikan sa tagiya sa yuta nga ikiha siya kon mapakya sa pagpatuman sa gimando sa korte. King Perez, News 5. Ugaw kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Marso 13, tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga storya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Andrea Patania. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!